Hi sa mga football fans, mga NFL aficionados, ang ipaabot ninyo nga number one leagues or sports sa United States of America. Sa NFL, magsugod na og mapangalawa ang divisional round o playoff tali sa NFC, National Football Conference, o sa AFC, ang American Football Conference. Sa NFC, ang number one seeded nga San Francisco 49ers mo-host sa the visiting Minnesota Vikings. Ang Vikings, number 6 sa standing sa NFC, samtang ang number 1 49ers, at ipagayan ang duwa sa Santa Clara sa Levi Stadium, Santa Clara City, sa California nga state. Pagkasugdan ang duwa, alas 2:35 sa hapon Eastern Time, salida ang naisutang duwa sa NBC Television. Inilog kaayo ang San Francisco tungod kay sila ay number 1 karon nga season, pero maibaw ani atol niya sa duwa. Hinoon dihado ang Minnesota Vikings ni Coach Mike Zimmer tungod kay questionable pa nga makaduwa ang native nga taga Minnesota nga og wide receiver sa team nga si Adam Thielen tungod kay atol sa practice atong Miyerkules dunay gisi ang iyang wala nga tikod or left ankle. Hinungdan nga problemado karon si Thielen, pero naingon siya sa mga tigbalita nga gusto siyang muduwa, pero ang pangutana, player option ba ang desisyon or team option? Kay kung player options, mahimong makaduwa si Thielen kung gusto siya, pero maingon gani nga team options ang mahitabo nga mag-agad ka sa team kung paduwaon o dili, mag-agad sa final nga evaluation sa team physician, mga medical doctors nga na-assign sa resultang kupunan. Hinoon nga si Thielen, na-cleared naman noon si laing wide receiver nga si Stephen Diggs, human na nakasinati og flow ni atong adlaw Miyerkules, wa mo gani mo ka-practice kagahapong adlaw Huwebes tungod sa iyahang hilanat. Samtang -1 gihapon ang Minnesota Vikings tungod kay si cornerback Mackenzie Alexander na operahan man ni adtong adlaw Huwebes kagahapon tungod sad sa iyahang gibati sa or angol sa iyang lawas. Ang sa pikas bahin, ang 49ers ni Coach Kyle Shanahan nakahayag-hayag ang ilahang kupunan karon tungod kay ang mga na-injured nila nga mga players namalik na. Gi-clear na sa ilang mga doktor. Sama ni safety Jakiski Tart. Doon na siya injury sa ribs. Ugma pangadlawa, makaduwa na. Laing player nila nga si defensive end D. Ford. Doon na hamstring injury. Ugma, makaduwa na sad. Ang guard nga si Mike Person. Doon na neck injury. Clear na sad sa mga doktor. Kaduwa na sad ugma. O ang linebacker nga si Quan Alexander. Doon na torn pectoral. Makaduwa na sad. So, nagngisi ang mga players karon o mga fans sa 49ers. Hinoon, di man matagna ang duwa hangtod dili matapos ang 4 ka quarter sa NFL. Sa pikas bahin, ang second game tali ni siya sa AFC, American Football Conference. So lain ni siya nga conference. Ang Tennessee Titans nga mo'y number 6 seeded sa AFC musulong sa number 1 seeded nga Baltimore Ravens. Ang Tennessee Titans ug ang Baltimore Ravens ipagayon ang duwa alas 6:15 Eastern Time adto sa M&T Bank Stadium sa City of Baltimore. Ang duwa nila ipasalida sa CBS Television. So, mao ni ang duha ka mga duwa sa adlaw lang nga Huwebes. Ang mudaog sa Minnesota Vikings ug ang mudaog sa 49ers musud na sa conference finals or gitawag ni conference championship. Ano sa ipaygayan ang duwa? Unya na pod sa January 19 adlawng Domingo. Pero ang mudaog sad sa Tennessee Titans ug sa Baltimore Ravens, ang mudaog nila mo'y musud sad sa lain pod nga conference ang AFC. American Football Conference, ilang ikabagat para sa championship ang mudaog sad sa pikas grupo. Now, unsa man nga team? Inig ka adlaw Domingo, pizza 12 sa buwan sa Enero, laing parisan ang mag-abot. Domingo na na,
ang Houston Texans nga maoy lain pod nga team sa AFC, American Football Conference, musulong ni sila ang number 4 nga Texans, musulong ni sila sa nagpaabot nga Kansas City Chiefs. Ang Kansas City Chiefs mo number 2 nga seeded sa AFC. Hinoon sa duha ka mga teams, Texans ug Chiefs. Ang Chiefs mo'y 78% gituan nga mudaog sa ilang duwa. Balikon ako, ang duwa nila ala 1:05 sa hapon, Domingo, January 12, 2020, Year of the Rat, 1:05 p.m. Eastern Time. Asa ipagyan ang duwa? Adto sa Arrowhead Stadium sa City of Kansas. Ang duwa nila ipasalida sa CBS Television. So, ang mudaog unya niya ng Houston Texans versus Kansas City Chiefs, muy ikakontra nila ang mudaog sa Sabado nga unang duwa ang Ravens versus Titans. Sa pikas habig, ang second game sa Domingo, pitsa 12 gihapon na sa Enero 2020, ang Seattle Seahawks nga maoy laing seeded sa NFC, number 5 seeded sa NFC, musulong sa host nga number 2 seeded ang Green Bay Packers. Ang Seattle Seahawks, nagbase ni siya sa Seattle City sa state of Washington sa Amerika. Ilang gisulong ang Green Bay Packers nga nagbase pod sa City of Green Bay sa state of Wisconsin. Asa ilang duwa? Ipahigayon ang ilang duwa sa Lambeau Field sa Green Bay City. Unsa oras ang duwa? Alas 4:40 sa hapon Eastern Time. Unya ang maong away or duwa ipasalida sa Fox Television. Samtang sa mga fans di ay sa Minnesota Vikings, daghang nag-uol tungod kay gipahibaw sa mga sakop sa media ni Coach Mike Zimmer nga dili gyud makaduwa si Tellen. So, mo na usa sa mga factor. Pero atong natanaw-tanaw diri ang mga fans sa Minnesota Vikings, ingon sila nga okay na lang nga unsay resulta. Ang importante ilang napildi ang higpit nilang karibal sa NFC, ang New Orleans Saints niadtong niaging Domingo. Atong katangan ug unsa niya resulta nini, kay ang mudaog ra ba sa Seattle Seahawks nga duhaon pa nga Domingo adto sa Lambeau Field kontra Green Bay Packers, ang mudaog lang duha muy makontra inig sunod Domingo, January 19, sa mudaog sa Minnesota Vikings o sa 49ers. Kano sa ilang duwa, balikon ako sa ang championship game or gitawag ni siya conference championship sa NFC, ipahigayon January 19, Domingo. Ang sa AFC Conference, ipahigayon sa January 19, Domingo sa naisutang tuig yapon 2020. Ang mudaog na anang champion sa AFC, American Football Conference, o ang mo-champion sa NFC, National Football Conference, muy mag-abot sa Super Bowl. Ang championship na gyud sa NFL nga gitawag og Super Bowl. Na ikapila man nga Super Bowl, muna ang Super Bowl 54. Asa ni pahigayon? Ang Super Bowl, ang labing bungga nga championship sa liga sa United States of America. Ipahigayon adto sa Hard Rock Arena sa Miami, Florida. Kano sa? Ipahigayon ni siya sa Pebrero 2, adlawng Domingo. Ang mahisgutang Super Bowl, Domingo na siya, alas 4:30 sa hapon, Eastern Time. Unya, ang nahibaw na mo, nga muhatag og halftime show ang ipaabot sa mga katawhan, sa mga fans sa NFL. Ang musalida nga sa halftime show, ang duha ka mga Latina nga mga artista, gawas nga artista, sikat nga singer, sikat sad nga dancer sa Amerika. Ang duha ka Latina nga mo'y nakakontrata atol sa halftime show sa NFL, si Puerto Rican American Jennifer Lopez. Si Jennifer Lopez pertinighan ng award sa kanta o sa sayaw. Samtang ang lain niya ikauban
sa ni Jello sa halftime show mao ang gikan sa nasod sa Colombia nga si Shakira. Si Shakira usa sada sa mga the best nga singer o dancer nga di ana nagbase sa United States of America. Ato katangan unsay resulta niya nini sa East o West. Kamong mga fans na sa Minnesota Vikings, ikolbaan na mo ang kontra nila nga mga fans po sa San Francisco 49ers, ikolbaan na sa tungod kay kinsa jud ka. Basta ang ilang ikabagat sa mudaog sa Minnesota Vikings o sa San Francisco 49ers, mao na pod ang mudaog sa Seattle Seahawks o Green Bay Packers para sa Conference Championship. Balik ko na ko ang mudaog pod sa AFC nga Tennessee Titans kontra Baltimore Ravens mo po'y mag-abot sa championship sa AFC American Football Conference tali sa Houston Texans o sa Kansas City Chiefs. Ang mudaogan ng mga parisana mo'y mag-abot sa finals or gitawag og Super Bowl 54 adto sa Florida sa Pebrero 2 adlaw Domingo. Sa mga fans sa NFL, atagan na to ni kanindot kani siya. Salamat kayo. Sa mga wa pa naka-subscribe, please subscribe my YouTube channel, Bisaya Kamunggay, and click the notification bell so that you'll be updated. Thank you.